Good morning, Siargao. Mayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning mga ka-Siargao. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapasan ni Isidro San Benito, Santa Monica Burgos del Carmen, General Luna Socorro, Oga Pilar. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Paki-greet ko og happy birthday kan Mama Carolina Mantilla. Birthday niya kuman. Salamat. Good morning gikan kan Charles Ken Mantilla. Happy birthday po kaninyong tanan. Ilabi na kang Ate Carolina. Salamat. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya. Ang Dinagat Islands, Agusan del Sur, Agusan del Norte. Good morning po kaninyong tanan. Og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Magandang umaga po. Good morning usab kang Taizamia nga nangita karon. Good morning, magandang umaga po. Maradyaw na buntag, maayong buntag kaninyong tanan. Og sa tanang nag-birthday, happy birthday po kaninyong tanan. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni DOST Pag-asa Weather Specialist Ariel Rojas. Sa kasalukuyan po ay umihip pa rin ang ating northeast monsoon or amihan at nakakaapekto po yan sa malaking bahagi ng Luzon. At makikita natin sa ating satellite animation itong mga kaulapan dito sa ating mga karagatan. Paninipis po yan at parang kaliskis. Nag-i-indicate po yan ng malamig na hangin. At nakakaapekto naman po itong easterlies o yung mainit na hangin galing sa dagat Pasipiko sa silangang bahagi po ng Visayas at ng Mindanao. So medyo naputol na po at nawala na itong ating tilan ng frontal system, kaya medyo makakahinga ng konti itong mga pag-ulan dito sa may Bicol region at Eastern Visayas. Sa kasalukuyan, wala pa naman tayong binabantayang sama ng panahon na posibleng makaapekto sa ating bansa in the next 2 to 3 days. Pero nakikita pa rin natin sa ating weather models, possible po na by Sunday ay may isang LPA na makapasok sa ating teritoryo. Makakaranas din po ng mainit at maalinsangang panahon ang Kabisayaan at ang buong Mindanao, pero muli mas mataas pa rin po yung tsansa ng mga isolated thunderstorms sa hapon at sa gabi. Ang ating forecast maximum temperature Tacloban 31 degrees Celsius, samantalang sa Cagayan de Oro, Cebu, Davao at Iloilo 32 degrees Celsius. Sa Zamboanga City naman 33 degrees Celsius. Okay na mga ka-Siargao, ang atong latest updates sa kahimtang sa atong panahon. Ang nakaapekto karon sa atong panahon mga ka-Siargao, mauna ang easterlies. Ilabi na din hina sa northern o northeastern Mindanao mga ka-Siargao. Wala pa yung mga weather disturbance karon nga masinatin nato, maong adunay mga suga, adunay pag-ulan pero ginagmay lamang mga ka-Siargao. Good morning Kuya G, i-greet ako, please, kan Michelle Kibing Conten O'Hara, a happy birthday from Siargao Farmland, Dapa. Gikan na kang Brenda Gorgonyo. Salamat po, magandang umaga. Happy birthday usab po kaninyong tanan sa tanang nag-birthday karon. Happy birthday po kaninyong tanan. Good morning Kuya G. Good morning Sofia Emmanuel Lansin Ibalya. Gikan na kang Butchoy Ibalya. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Samtang mga ka-Siargao, ang pinakaunang bahin nato karon sa atong mga balita. Burgos nagpadayong COVID-19 free. COVID-19 free gihapon ang munisipalidad sa Burgos base na kini sa gipagawas karon nga report sa Rural Health Unit niini nga nakakompleto na
sa pag-quarantine karon ang 5 ka suspected case sa maong lungsod samtang nakakumpleto na usab ang 2 ka probable case nga gibantayan karon. Dugang pa nga nakakumpleto na usab sa pag-quarantine o sa quarantine period ang mga naka-close contact sa mga may positibo. Samtang ana na lamang sa 16 ang persons under monitoring o ang nakakumpleto sa pag-quarantine ana sa kinatibuk-ang ihap nga 339. Nagpahinumdum karon ang Rural Health Unit sa Burgos nga magpabilin nga kalmado lamang og magmabinantayon ang katawhang Burgosanon og sundon lamang ang mga health standards ug protocols. Gidani ang katawhan nga mamahimong COVID-free gihapon ang Burgos bisan pa mag-abli ang airport sa Siargao, mag-abli na ang Siargao ngadto na sa mga turista. Mao kana ang latest updates nato karon mga ka-Siargao dito na sa LGU Burgos ug sa report karon sa Rural Health Unit sa maong lungsod. Samtang Socorro Municipal Police Station padayon ang kampanya batok na sa kriminalidad. Nagpahigayon og residera o pagpahibalo, pagpainumdom ang kapulisan sa Socorro sa pagpanguna ni Police Chief Master Sergeant Pinky M. Kiban o Police Staff Sergeant Bert Michael T. De Sera alang na kini sa importanteng punto sa Republic Act 9208 o ang Human Trafficking in Person nga ang tumong aron mahingpit pa ang information dissemination kalabot na sa balaod og polisiya aron na mawagtang ang mga krimen ilabi na sa kababainhan og kabatan-unan og aron usab aron na usab sa pagsuporta sa mga babae ug bata lakip na ang proteksyon niini. Nahitabo kini didto na sa Porok 1 Barangay Pamusaingan, Socorro. Kini nga lakang kalabot na sa ika-18 nga campaign o 18th day campaign to end violence against women nga adunay tema nga vow free community starts with me. Mao kana mga ka-Siargao ang latest updates dito na sa munisipalidad usab sa Socorro. Nindot kini nga programa sa atong kapulisan aron na mapahimangno mahibaw-an sa mga katawhan nga aduna di ay mga balaod alang na sa mga pang-abuso o uban pang mga matang sa kadaot mga ka-Siargao. Good morning po, magandang umaga. Good morning sa atong mga viewers karon. Good morning Kantay Zamia, salamat, magandang umaga. Good morning Mercy Yosore, salamat po gikan na sa Cebu. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan mga taga Cebu. Good morning kaninyo din na po. Watch out to Manila Teresa Adelia. Salamat, good morning. Gikan na kang Luz Longos Estrera. Salamat po, magandang umaga. Good morning po kay Kaiser o kang Marites Ibalya Harligo. And good morning Siargao. Gikan na kang Almar Harligo. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning usab kang Vernie Inson. Magandang umaga. Good morning Kuya G. Paki-greet sa ako Mama Alma sa lingguhay na naghikay og pamahaw og sa akong ate nga sa Jopa nanumbayay. Salamat gikan na kang Dumanhog Jen. Salamat, magandang umaga kanimo Dumanhog Jen. Good morning kang Mark Vincent. Good morning gikan na diriya sa Suemco Alegria. Salamat, magandang umaga kaninyo mga taga Suemco. Good morning. Good morning Kuya G. Og sa ako asawa si Marietta Havillana sa Santa Monica. Good morning gikan na kang Ruel Havillana. Good morning po. Good morning Jeffrey Kongreso Iparagire. Good morning Kuya G. Good morning Siargao. Gikan na kang Jeffrey. Salamat, magandang umaga. Samtang mga ka-Siargao, ang dugang nato nga balita karong buntaga. Gituuhang NPA member patay sa shootout sa Surigao City. Patay sa shootout nga nahitabo mga ka-Siargao
si Ignacio Moraca Arevalo o nailang nga si Tokoy, 59 years old, Minyo Purok Chairman, presidente sa nagkahiusang ginagmay minero o Nagami, miyembro sa CPP-NPA Mass Union Organization o residente sa Purok 3, Barangay Mat-I, Surigao City o gituuhang miyembro sa Communist Terrorist Group FG16B NEMRC. Atol kini mga kasyargaw sa gipahigayong hiniusang pag-implementar sa search and warrant sa Surigao City Police Station nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Basel D. Monteroso uban ang 5 ka team sa 1st PMFC SDN PPO nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Colonel Rex Infante, lakip ang 901st o 29 IB Philippine Army. Apan sa maong implementasyon sa search and warrant, ang maong suspetsyado ni akto sa pagpamusil sa mga operatiba. Maong may resulta kini sa pagbalos sa mga kapulisan o kasundaluhan nga may resulta sa pagkamatay sa maong suspetsyado. Nakuha sa posisyon sa maong suspetsyado ang usa ka kalibre 45 nga pusil nga Colt MKN o usa ka magazine nga adunay cartridges o mga bala. Upat ka basyo sa bala usab sa 9mm nga pusil ang nakuha og 2 ka basyo sa bala sa kalibre 45 og usa ka buhing bala sa 9mm samtang usa ka fragment sa basyo sa bala ang nakuha usab. Samtang sa pagpahigayon sa pagsusi sa gipuy-an niini, nakuha didto ang usa ka improvised wire, usa ka improvised block switch, usa ka improvised C4 o usa ka hand grenade mga kasyargaw. Nahitabo ang search sa saktong nga paagi uban sa barangay Kagawad sa Mat-I. Apan human sa maong operasyon, usa ka panagbangi ang nahitabo patok na sa Communist Terrorist Group nga milungtad og 15 minutos mga kasyarga o 15 minutos. Human sa maong panagbangi, niuli na ang mga kapolisan o kasundaluhan. Maka ng latest updates dito na sa Surigao City, mga kasyargaw. Maka na ang latest updates. Samtang mga kasyargaw, ang COVID-19 updates nato sa Caraga Region. As of November 24, 2020, we have 20 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 7 cases from Agusan del Sur, from municipalities of San Francisco, 4, Talacugon, 2, Esperanza, 1, 7 cases from Tagbina, Surigao del Sur, 6 cases from Butuan City, with 1 case each from Barangays Baan Kilometer 3, Daguhoy, Doongan, Libertad, Ongyo, and Villa Cananga. For classification of cases, we have recorded 9 local transmission cases, 10 with no travel history to an area with local transmission, and 1 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 8 cases are asymptomatic, 12 have mild. For status of management, 20 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 24, 2020, we have recorded 1 COVID-19 related death. This case is a 56-year-old female from Mainit, Surigao del Norte, with no known comorbidity. Onset of difficulty of breathing on October 3, 2020. Admitted on October 7, 2020. However, due to complications, died on November 6, 2020. As of November 24, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,565 confirmed cases, 455 active cases, 2,944 recoveries, and 166 deaths. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa kahimtang sa COVID-19 sa atong rehiyon sa Caraga. Adunay naitala na namatay gikan na sa mainit mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan mga kasyargaw. Good morning Siargao, gikan na kang Dacho Ray. Good morning. Good morning Kuya G, pakigreet ko sa mga lumon nako diya sa dapa sa Hapson family. God bless. Gikan na kang An Floria. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning sa tanang Gabotero family. Gikan na kang Che
Gabutero dinha na sa Cambas Act. Salamat, magandang umaga po. Good morning Kuya G. Papukaw ko sa tanang katauhan sa Burgos, Siargao. Ilabi na sa amo maabtik nga mayor nga si Mayor Emmanuel Arsena. Belated happy birthday. Gikan na kang Melissa Tapales, happy birthday po og happy late birthday. Good morning matana mga taga Burgos. Good morning usab kan Charissa Tishor na dinhaog sa iyang pamilya. Salamat, magandang umaga. Good morning Siargao, good morning Sir G. God bless and Merry Christmas Sir G. Gikan na kang Ma'am Esther Cagas. Ma'am Esther, salamat, magandang umaga po. O kilabi na sa mga taga Mainit. Salamat, good morning po kaninyong tanan. Good morning Kuya G, good morning sa tanang Lescano family. Diyan na sa Rojas San Isidro. Gikan na kang Shin Sam Ramilo. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa mga balitaan nato karong buntaga, plano sa immunization sa nasod gibutyag. Ang updates, may hatag updates karon may tungod na sa immunization plans sa atong nasod. Ang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer o Vaccine Czar nga si Secretary Carlito Galvez Jr. Sumala pa kaniya nga aduna na yung mga negosasyon aron nga mahimo o gihimo ang gobyerno ngadto na sa mga provider sa bakuna. Atong paminawon ang detalye ni ini gikan na kang Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Continuous po ang ating negotiation sa mga vaccine producers at saka po sa mga countries. Tinitingnan po natin unang-una doon sa China, Sinovac. Isa po itong mga sources natin na more or less 20 to 50 million na doses ang kukunin natin doon. At nagkakaroon na po tayo ng starting negotiation sa Pfizer. And also, tuloy-tuloy po ang ating ugnayan sa UK ambassador pertaining sa access natin sa AstraZeneca. And then mayroon na ongoing na rin po tayong sort of exploratory talks with India. Baka po sa next week ay kakusapin natin po ang ambassador at titingnan po natin kasi dalawa po ang pwedeng maging sources niya, yung Novavax at saka yung AstraZeneca. At the same time, tinitingnan din po natin, meron kaming meeting din po this coming day with the ambassador of Australia. So yun po nga tinatawag natin na yung ibabaccinate natin na 60 million Filipinos. Kumukuha po tayo ng portfolio of access sa different vaccine producers at saka mga countries na pinagkuhan po ng mga vaccine para po at least meron tayong 5 to 6 na countries na pagkukunan po nito. Meron na po tayong listahan na more than 35 million Filipinos nasa priority listing. Yun po ay binigay po ng ating Department of Health base rin po sa guidance ng ating mahal presidente. So ang pinakauna nga po is healthcare workers at saka mga frontliners. Kasama po sa mga frontliners po nito ang mga police, sundalo at saka yung ating mga serviceman. Kasama rin po dito ang mga essential workers ng DSWD, DepEd at saka yung ating mga government agencies. At ang tinatawag po natin ng mga vulnerable communities at saka mga intelligence, mga poor communities, priority rin po yun. Pero sa strategy natin, Sec Martin, ang po natin ay gusto natin na maging effective ang ng vaccine. So ang gagawin po natin ay unang-una geographical. Meaning, unahin po natin yung mga affected areas na tulad ng NCR, Region 4A at saka Region 3 at saka Cebu at saka Davao at ang Cagayan de Oro para maramdaman po natin yung effect ng vaccine para ang mangyari po ay magkaroon ng normal na buhay yung mga centers nito at ang ating ekonomiya ay muksad po kasi nakita po natin na napakalaki po ng epekto sa ekonomiya ng virus. Mao ka na mga ka-Siargao ang latest updates, ang detalye mga ka-Siargao gikan na kang Chief Implementer Carlito Galvez Jr. mga ka-Siargao. Ilabi na karon mga ka-Siargao nga anam-anam na ang development mga ka-Siargao sa vaccines o COVID-19 vaccine mga ka-Siargao. Good morning, maradyo na buntag Kuya G, maradyo na usab na buntag Siargao. Salamat Kuya G, God bless po. Gikan na kang Tata Manazones, salamat po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Salamat mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, SSS calamity loan sa mga pensioners nga naapektaran sa bagyo, pwede nang kuhaon.
gipamahayag karon ni Social Security System President og CEO Aurora Ignacio nga pwede nakuhaon sa mga pensioners nga apektado sa mga niaging bagyo ang SSS Calamity Loan Package sugod na karong November 27, 2020. Ang kumpirmasyon atong paminawon gikan na kang CEO Aurora Ignacio. Simula po sa November 27, pwede na po kami mag-release ng Calamity Loan Package para po sa mga affected members po ng calamity ng Ulysses, Rolly, and Quinta. Yun po mga bagyo na dumating sa atin itong mga nakaraang buwan. At ang Calamity Loan Assistance Package Program na po ito ay kasama po ang Calamity Loan Assistance, yung loan. Pwede po silang humingi ng 3 months advance pension para doon sa mga SSS pensioners ng SSS at saka EC pensioners. At pwede rin po silang umutang para sa direct house repair, para sa kanilang nasalantang bahay. Ang pwede pong mag-avail ng package na ito, ng Loan Assistance Program, ayun pong merong 36 monthly contributions, 36 months monthly contributions, na kung saan po yung 6 na buwan ay naibayad po sa pinakahuling 6 na buwan. At meron po silang walang miss nitong last 6 months. Ang pwede po nilang mautang dun sa loan package na ito, ayun po kanilang katumbas ng isang buwan na monthly salary credit na base po sa huling 12 monthly salary credit nila. I-round off na natin ito sa nearest 1,000. At ito po ay payable in 2 years. Ang mga kwalipikado naman po na mag-avail ng loan, ayun pong mga residente na members natin na residente ng calamity area na dineclare ng NDRRMC to be under state of calamity dun sa 3 bagyo na po na yon. Sila po ay dapat registered sa SSS website natin at kailangan po ay hindi pa sila nabibigyan ng final benefit na kagaya ng permanent total disability or retirement package. At ang isa pong requirement pa ay wala sila dapat na outstanding restructured loan or any other calamity loan. So, yun po ang para sa loan. Yun naman pong SSS pensioners ay pwede humingi para lang po makatulong sa kanilang immediate na pangangailangan ng 3 buwan na advance pension. Mao ka na mga kasyargaw, ang atong latest updates gikan na sa SSS, ang mga pensioners sa SSS nga mo avail sa loan o calamity loan mga kasyargaw, pwede na ninyo kining makuha November 27 mga kasyargaw para na makatabang ilabi na sa pagbakod ilabi na sa paghaguro sa mga bagyo sulod ning atong nasod Pilipinas. Good news kini kanila mga kasyarga. Samtang ang atong horoscope karong buntaga mga kasyargaw kinigiya lamang para sa pagkabot nato sa atong success sa Aris. Successful ang tanan nimong gibuhat karon. Samtang sa Taurus kinahanglan magpa-aura cleansing ka karon para na swerte ang imong adlaw. Samtang sa Gemini, dili klaro ang imong mga pananaw karon sa imong life. Kinahanglan ayuhon. Samtang sa Cancer, mahuman ang imong project. Serious-minded ka ug daghan ang imong ma-achieve karon. Samtang sa Leo, ihatag ang extra attention sa imong work. Kinahanglan ang guidance sa psychic sa decision nga buhaton. Mao na ang atong horoscope karon mga kasyargaw. Kinigiya lamang sa pagkabot nato sa atong success mga kasyargaw. Napay laing upat sa mga musunod pa na minuto sa atong programa Siargao TV News. Good morning, magandang umaga po gikan na kang Ante Anita Custodio Plandano, pa shout out sa Plandano family.
shout out sa tanang Plandano family. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa mga taga Surigao City, mga taga Silay. Good morning po kaninyong tanan. Good morning gikan na kang Ante Anita Plandano. Salamat, magandang umaga po sa pagtutok karon. Good morning sa kang James Tabor Alban. Good morning na nagsaba-saba na karon mga kasyargaw sa kadalanan. Good morning, magandang umaga po. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat, good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, gikatakda nga presyo sa COVID-19 test, gideklara na. Nagtakda na ang gobyerno og price range para na sa COVID-19 swab test. Sumala pa sa anunsyo sa Department of Health nga nagkantidad sa 3,800 pesos hangtod na sa 5,000 pesos ang matag swab test. Sumala kang DOH Secretary Francisco Duque III nga gikauyunan sa ahensya og Department of Trade and Industry nga ang flat rate nga 3,800 pesos kini para na sa mga public testing facilities, samtang ana sa 4,500 hangtod na sa 5,000 pesos para na sa mga pribadong pasilidad. Mahinumdumang ni atong September, gipamahayag sa DOH nga target niini nga makapagawas og price cap sa mga PCR test human ang anomalya sa pagsukot sa mga test nga moabot sa kantidad 10,000 ka pesos o sobra pa sa pipila ka testing facilities. Mga kasyargaw din na magpa-swab test. Kung sa public facility ka mo magpa-swab test, 3,800 pesos na lang. Kung sa mga pribado, 4,500 nga to na sa 5,000 pesos na lang mga kasyargaw. Kung adunay mga paglapas sa maong test, pwede ka mo magsumbong sa DTI mga kasyargaw o sa DOH. Apan ang implementasyon ni ini mga kasyargaw, kung magpagawas na ang DOH og pahinumdom, pahibalo ngadto na sa mga newspapers o mga TV stations o official na ang press release ni ini. Karon mga kasyargaw, gihulat na lamang ang mga papeles ni ini para na dayon na gayod ang maong price cap mga kasyargaw. Mga latest updates na to dito na sa kauluhan, ilabi na sa Department of Health. Samtang sa laing bahin sa atong balita karong buntaga, sa Virgo, interesting ang meeting sa imong kauban sa work. Ang inyong team building ang mag-increase o multiply sa inyong mga bahandi. Samtang sa Libra, delightful ang imong dialogue sa imong love. Mahimo ninyo ang inyong mga pangandong. Samtang sa Scorpio, inspired ka aron ipadayon karon ang imong career. Samtang sa Sagittarius, dunay ma-experience nga especially difficult friend, short ang imong temper kaniya mga kasyargaw. Mao kana ang atong mga horoscope mga kasyargaw karong buntaga. Sana makahatag kini og giya alang na kaninyo mga kasyargaw. Napay laing tulo karon mga kasyargaw sa atong mga horoscope mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Good morning Sir G, gikan na kang Nalin Bilad. Good morning Kuya G. Good morning. Good morning Sherga. Pakibati ako sa family Borja po sa San Benito, gikan na kang Rudy Landano Borja Jr. Salamat po, magandang umaga. God bless po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G og sa mga ka-Siargao TV. Kuya G, pa-shoutout sa akong mga kaibanan na nag-breakfast karon sa TH Pal Canteen og labi na sa Amo Buutan og makugihon na section manager nga si Sir Alex Canonoy. Happy breakfast po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok mga ka-Siargao.
Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon mga kasyargaw, hapit 6 million ka Pilipino human na sa first step sa national ID registration. Hapit 6M na mga kasyargaw sa ang ka-Pilipino ang nakakumpleto na kumpleto na sa unang step sa registration para na sa Philippine Identification System. Sumala sa Philippine Statistics Authority, sumala sa tala sa PSA nga anaa na sa 6,788, 615 ka individual. Target na sa PSA sa 9 ka milyon nga Pinoy ang pagkahuman sa tuig mga kasyargaw. Migawa sa tala nga 89% sa mga nagarepresentar o nagparehistro mga kasyargaw ang Pinoy o walay mga bank accounts karon mga kasyargaw sumala pa sa PSA. Migawa sa tala usab mga kasyargaw nga tungod na sa tabang sa national ID karon gilauman nga mas maka-access na ang mga Pinoy sa basic banking services o guban pang financial services nga ma-avail ni ini. Samtang target sa PSA mga kasyargaw nga mapahigayon ang pagkuha sa biometric information sama sa fingerprints, iris scans o front facing photograph o ang imong photograph mga kasyargaw sa step 2 sa maong registration. Mga ng latest updates mga kasyargaw dito na sa kauluhan ilabi na sa pagpahigayon sa national ID system mga kasyargaw. Sumala pa sa PSA nga ana sa 58.7% ang ilang na kuha nga datos may tungod na sa maong ID system nga sumala pa target nila karon ang 9 million peso 9 million katao mga kasyargaw. Samtang 6,788,615 na ang ilang nakuhaan mga kasyargaw og information. Tangan nato mga kasyargaw ang sunod pa ni ini na mga sunod ni ini ng mga lakang ilabi na sa Philippine Statistics Authority mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga po, magandang umaga Kang Salgado Larry. Good morning Kuya G, pa-shout out sa Salgado family and Inoya family. Gita na Kang Salgado Larry, salamat. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gika na ka Samantha Gracela Argota. Salamat po, magandang umaga. Kuya G, good morning. Unsa ka tinuod na daon nay food travel pass kung mo biyahe padulong Surigao, maski taga Surigao del Norte rakaw. Yes po, naapoy travel pass kay stricto ang Surigao City karon may tungod na sa maong mga requirements mga kasyargaw. Pag tuwa lamang ka mga kasyargaw, wala may mawala ka na to kung musunod kita sa mga balaod. Sa ubang munisipalidad, wala na kinahanglan pa mga kasyargaw. Apan, gideklara karon base na sa executive order sa probinsya nga ang Surigao City og Pilar mga kasyargaw, stricto sila sa mga requirements. Halos gani dili sila magpasulod mga kasyargaw. Mao nga ano lang sa requirements, hikay lamang sa requirements kaya wala may mawala gihapon kung mohimo kita ani mga kasyargaw. Good morning, magandang umaga gikan na. Salamat Kang Cheryl Herrera, salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa shoutout sa mga BNS nan Barangay 13 o Kang SK Kongkong Kongreso. Salamat gikan na Kang Luela Kongreso. Magandang umaga po. Good morning. Good morning Kang Tito Lo, Kuya Lo. Salamat po. Magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga. Ilabi na sa atong mga kaigsuunan din nasa Cebu. Good morning po kaninyong tanan. Salamat. Magandang umaga.
Good morning usab sa atong mga live viewers karon. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po, magandang umaga mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope karon mga kasyargaw, sa Capricorn, pulido ka sa imong work karon, daghang job order ang himuon, mag-regular ang tilting sa source sa imong knowledge. Samtang sa Aquarius, good luck ang imong effect sa paghatag og attention sa imong love. Samtang sa Pisces, extra quality time ang kinahanglan sa kaugalingon. Ayaw pagbalikas aron dili ma-experience at dili angay ma-experience mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato dinha na sa atong horoscope karon mga kasyargaw. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success. Samtang mga kasyargaw, sa balita nato sa sports, bag-ong kontrata ni Jason Tatum sa Boston, pirmado na. May pirma na og multi-million dollar contract extension sa Boston Celtics si forward Jason Tatum. Epektibo ang pagsugod sa maong deal extension karong 2021 to 2022 season sa NBA tungod kay aduna pay usa ka tuig si Tatum sa Boston Celtics. Mahinumdumang nakuha sa Celtics si Tatum ingon nga number 3 sa overall trade ni atong 2017 o overall draft mga kasyargaw ni atong 2017 gikan na sa Duke. Sa pagkakaron adunay average score si Tatum nga 7.0 rebounds, 3.0 assists ug 1.4 steals mga kasyargaw. Ngunitan gihapon siya sa Boston Celtics mga kasyargaw. Apan kung makahimo na ng experience gayod si Tatum, posible na kini nga mamahimong contender sa championships mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, ang atong COVID-19 o ang eHealth Pass Registration Monitoring Report nato sa probinsya Surigao del Norte. Sumala pa sa gipagawas karon sa Surigao del Norte Stop COVID-19 Action Center nga miabot na sa 274,009 mga kasyargaw ang nagparehistro sa atong QR-coded eHealth Pass mga kasyargaw. Sulod sa atong probinsya Surigao del Norte, sa mainland o sa island Surigao. Samtang ang mga establishmento nga nakaparehistro na sa eHealth Pass o naggamit na sa eHealth scanner mga kasyargaw, ana sa 1,630 sulod lamang sa atong probinsya Surigao del Norte. So kana ang latest nato nga numero mga kasyargaw gikan na mismo sa nagdumala sa maong eHealth Pass o QR coded eHealth Pass nga Surigao del Norte Stop COVID Action Center mga kasyargaw. Samtang ang atong COVID-19 updates sa nasod Pilipinas, ang Department of Health nakatala og kumpirmadong kaso nga 1,202 sulod lamang sa 24 oras mga kasyargaw sa COVID-19 as of 4 p.m. niadtong November 25 o kagahapong adlaw mga kasyargaw. Maong ana-ana sa 422,915 ang total cases sa atong nasod. Samtang ang active cases miabot na sa 27,745. Samtang ang atong total cases sa mga naka-recover miabot na sa 386,955, samtang ang mga nangamatay ana-ana sa 8,215 mga kasyargaw. Mga latest updates nato sa atong nasod Pilipinas ilabi na sa COVID-19. Samtang mga kasyargaw ang atong history o trivia alang na kaninyo. Hibalo ba mo nga November 26, 1898 mga kasyargaw, si kanhing Pangulong Emilio Aguinaldo mi-issue og decree nga nag-otorisa mga kasyargaw sa revolutionary government
in behalf of the National Treasury nga adunay mag-contract sa national loan mga kasyargaw na nagkantidad og 20 million pesos aron na sa pagmugna sa paper money sa tibuok nasod Pilipinas o pagabayran kini sa Pilipinas og 40 years mga kasyargaw. 20 million pesos nga worth na utang o loan pagabayran sa nasod Pilipinas 40 years mga kasyargaw. Sumala pa ang maong decree aron na sa pagmugna sa paper circulation o paper money circulation sa tibuok nasod Pilipinas nga nagkantidad og 3 million pesos redeemable in 3 years mga kasyargaw. Mga kanang latest history o trivia nato. Unta na nakahatag kini og dugang kay baw-anan ilabi na sa mga milabay nga mga katuigan mga kasyargaw. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning mga kasyargaw. Salamat. Good morning Kuya G. Og sa tanang Siargao noon pa shout out sa birthday celebrant kang Maria Hasin Concilies na daon kuman sa Cebu gikan na kang Salvacion Cometa Anyasco. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Good morning. Kang Mami Pimi Lugagay. Salamat. Good morning. Magandang umaga Kuya G. Salamat po, magandang umaga. Og good evening po din na sa UAE, sa Middle East. Salamat po, magandang umaga. Good morning Sir G. Og sa Tibuok, Siargao. Ilabi na din na sa Hamuyawon del Carmen. Stay safe. Gikan na kang Arnold Heraldino Nier. Salamat Arnold. Magandang umaga. Good morning po. Good morning kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong Christmas countdown sa atong programa karon Siargao TV News. 29 days na lang. Pasko na! Pasko na mga kasyargaw. 29 Diyas na lang mga kasyargaw. Ana-ana ang Kapaskuhan. Wala na'y usa ka bulan. 29 na lang. Merry Christmas po kaninyong tanan. Apan ayaw kalimti mga kasyargaw. Ang gisaulog sa December 25 ang pagkatao sa atong manunubos nga si Hesus Kristo. Iya ang pinakaimportante sa maong kasaulugan. Bisan pa adunay pandemic, bisan pa adunay mga katalagman. Apan ang Pilipino mga kasyargaw magpadayon sa pagselebrar kay kini ang atong tradisyon na sa pagpasalamat sa atong Ginoo na labaw sa tanan mga kasyargaw. Merry Christmas po kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning. Happy viewing po. Good morning sa atong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Salamat sa inyong pagtutok mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na magatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caragas, tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao og sa tibuok kalibutan. Kini anyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamon. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy birthday po sa tanang nag-birthday. Good morning.